First episode ni sa akong podcast. Nami karon diri sa Katihan. Pinakanindot nga lugar karon Katihan, Eco Park diri sa Kibalabag, Malaybalay City. Barangay Kibalabag. Barangay Kibalabag. Kibalabalabag. Yeah. Kibalabag. Oga, ito po si Bernie Bitok-Bitok. Kauban ako karon si Kuya Dudes. Yes, mayong adlaw kaninyong tanan, bala gabi ron. Gabi man gid ron. Nag-record ta karon gabi man. Ano na resulta sa Oga, kauban po nako diri karon itlog na makikala. si partner William Asinero. Maing gabi tanan hangtod magbuntag. Karanda manggigay. First time ni nag-podcast mi karon. And gamit na ko ang akong ipanghinambog nga recorder. Social na ni karon day. Kay at least karon bisag asa ta padulong. Bisag asa ta moadto nga resort. Pwede na ta mag-record. Ano tetong kaugalingon nato nga podcast. Kanang i-record ang atong paghinabi Oo. nga ang atong huna-huna nga wala ta nag-record. Kana bro tag nagchismis ba? Nang libak na, nang libak. Marag nagmarites ba? Nagmarites ta. So kani ako mga kauban karon dire mo ni ako mga katropa basta maglaag-laag. Okay? Pero siyempre na mo mga partner karon. Pasalamat dayta dire sa Atong tag-iya, atong tag-iya dire na si una sa nato ni si Juan Noelain. Kung na to nag-connect na to. Nag-connect sa ato ni si Charles Kung wala Gamboa. ni. Brad, Yes, dagan salamat brother. Gimingaw ko ano ba? It's been a long time. It's been a long- Hindi ko wilak lagi. Gimingaw ko kanina niyo. Welcome sa pagbalik-balik diri. Kauban ni Kuya Dudes, Sir William. Salamat I brother. hope Gabi, nag-enjoy sir. mo, pati sa view, sa tanan-tanan. Ay uncomparable ang view. Guwapo kay dire. Actually, Ang Regis diri nga glaom kayo. na-in love na ko dire. Balik-balik na ko dire. Kapila na. Katulo na nimo. Katulo na ako ni. Katulo na niya, katulo na. Grabe. Borag ang imong tono, borag nagselos ka ba? Actually, siya una na ko gi-invite before sa inyo ha. Oo. Nya kay snabiro man yung mga taga kumilig. taga kumilig. Sa taw ko na eleksyon na, snabiro ang taga kumilig. Medyo laing ginabatasan ng mga taga kumilig dito sa hay kay. Buso ni sila. Laing batasan ni taga kumilik. Yan lang magadaog. Sa imong kagawan, garbuso na kumilay. Now, tapos siyempre Brad, ang imong father-in-law brother. Napodri ka pa naman din. Kinakusgan. Yeah. Murag kaning Mr. kuwan guro, Danilo kaning- Bilican. Commander Boss. ako may kumbastoryahon ani. Boss Danilo Bilican. Yes. Boss Danilo, mayong salamat sa imong pag-akomodar na pod ka namo dire. Salamat po sa pagbalik-balik. Di ba? Ganda kay ba? Oga, teka muna. Sa ako panggingon, unsa kita Father's Day na tomorrow. So, tungod kay Father's Day na tomorrow, unsay reaksyon ninyo nga mahal ng gasolina karon? Ako sa una Panyero, ang imong sakyanan imong sakyanan. diesel man. O pilay full tank na nimo karon? Nagpultang ko gani ha. Gamay lang ko lang 5,000. 5,000 lagi. Di ba, Jay? Sa una 2,000 lang to. Katong 2,000 before lang. itong paggubat ang animas is Putin niya. Putin! Ina! Tungod na ni Putin. Tungod na ni Putin. Oh, grabe. Grabe. Nagingon ko kang grabe. Oo. Klaro. Pag maabot ka ni 5,000 pag pultang ko, bakla yun. Iso sa man sa dami. Iabot pa. Bakla yun lang ka. Grabe ka no? Grabe. Grabe tinuod na no. Grabe ka mahal gyud ron. Di gyud mabangbang. Og basin daw mag 100 pa na karon. Taon niya. Sa gulan na natog tubig atong diesel ani. Kung mahimo, no? Nakaingon lagi ko panyero, sus. May pang diesel. Dako pag grado, murabag kon ba? Og morning grado na ko sa una. Pero tinggraitar ako. Auto karon pila na i-full tank. Gimingaw na kog pultang partner.
Nadaot na mga ng pintal sa diya sa tangke dapit ka ng gan. Karon wa na gyud. Uga na gyud kaayo. Kay mabasa-basa maglamyat ang gasolina. Maglamyat Punta man, mga ya, gasolina. Oh. Sagad unya karon. Kapayason ba kagua karon Uyog-uyog. Grabe ba? Uyugon gyapon para mo. Di paminaw na pa may sulod. Di na ko sa tira di na ko ma-imagine lagi kung sa grabe man yung sao mo. Tapos di mo dugay pa man daw ni kay ang gubat magtuloy-tuloy pa man daw ni, years pa man daw ni. Naglaway lagi ko partner kay Lisod. nanawag akong igsoon tos Brunei. So ang ilang tubil dito 18 pesos. Ha? Sa Brunei? Since 1987, Ang tudron? 53 cents. Hantod ron. Oh. Sa Brunei? Mm. Ano man na sila line na ilang on source. Na ilang on source tapos Pagkasarap. subsidized pagid sila sa ilang Sa gobyerno. Oh, sana all. Sana all. Kagawan. Grabe. Hindi mabuhatan ng kagawan. Ato nang ipapasa sa konseho nga padungagan na tog tubig ang inyong tubil. Actually, nag-iyon akong manghod nga to sa England nga mas barato pa yun ang sa Pilipinas. Amo ba? Okay. In fact, katong digtumig Japan 2 years ago sa 220, Oo. ang ato diri 40 ang litro, usay mo 38. Oo. Pag abot dito sa Japan 141 yen. 142 yen. So divided by 2 kay 50 cents man ta. Oo. Okay? Mga 70 plus pesos sila dito, kita 40 lang. So Japan na, mas mahal ang ilang ano. Pag adto ka sa Hong Kong, mas mahal pa sa Hong Kong. Unya, kita wilga na yun, likrambo des gobyerno nga way himo. Unya, kung i-compare na yung atong price, dako kay diferensya, ubos kayo. So mas ubos pa Oo. compare diri sa Pilipinas? Oo. Grabe Ano, ano. bisang ang US karon mas mahal. So panahon na ba nga para mag-focus na ta nga kuha na lang ta? Battery na lang talaga. Mga e-bike. Nay na kuan na kuan. Kaning mga kuan partner ba tawag nila renewable energy. Oh. Nay nagkauli nga amiga na mo giyan sa Amerika bago pa. Bago pa naguli. After the nagsugod ng war, naguli siya mga I think last month. Kanila si Elon Musk bus production sa karon og kuan kanang hybrid cars battery operated Tesla. Muna nga grabe na kani Democrats niya supporter ni Putin, ani Biden. So giinan nila ang gas, naglikramo bitaw si Putin siya nga nganong gimahal man na ninyo ang petroleum products. Nga ang inyong gipalit Amerika, ang gipalit sa Amerika 3% lang of their needs gikan sa Russia. Unya gihimo nilang rason nga isaka nila ang oil price. Imagine, gikontrol na sa US ang Middle East. Gikangker nila halos tanan nga nagproduce og oil. In fact, ang Aramco Saudi Arabia 50-50 na halos Amerika ang tagiya. Tama. Unya 3% lang gikan sa Russia, gihimong rason sa Amerika nga i-blow up nila ang price sa petroleum products. Okay? Nagkaron ang Amerika unsay nahitabo? Ang daghang kay mga tao karon ngita og paagi nga maka-acquire sila sa kanang bag-ong sakyanan nga giproduce ni Elon Musk. Ni Elon Musk ng Tesla. Battery operated. Oo. Kaya nga naman naglikay sila sa kamahal sa gasolina. Subot pa sabot, ang government sa Amerika nagbuhat sa sistema pamaagi para masuportahan nila si Elon Musk nga dako kayo og suporta sa ilang campaign sa Democrat Party. Mo na sa hinungdan ana. Amerika minungdan eh. Politiko gyapon Grabe ba? kayong politics dula kuan kita. Grabe yung Amerika mo control sa ekonomiya sa kalibutan ba? Unya pasaginlan ang ubang nasod. Tama. Diba? Kaya sila be permintihero, di ba? Katanan sa mga salida, sila ay permintihero. Sila hero, sila, Sila ang, maging hatagon, maging tao, tabang, tabang, ano ba, yeah, ilang tama. buting ba? Savior, Tama. ala, tanan, donor, ana, no? By the way, Kaya dako sa lautan. by the way, na may madunggan nga cricket og suba, ingana kanindot diri karon. Ingani kamingaw, kalami ang among sitwasyon karon, bugnaw ang hangin. Wow. Na crickets, tapos kala makinundong yung kasi mong ngit-ngit nga kagahapon dili. Ano, katong sa imong kuan ba? Sa inyong Westwood ba? Sa imong likod lasang man to. Lasang. So nagyapon ang mga creatures of the night Yeah, madunggan mo. No? napagaling mga unggoy dito.
Usahay na unggoy sa gawas tapos ang owners pud unggoy pud sa salon. Mo ding kabanghagon ko kay kanang gorilla man ko na yung unggoy mo ba? Naasa Ano likod sa nila. likod ba? Napa may mga Kadyon lang kani nga istorya kadugan bikil na di ba? Mo ta katong unggoy sa balay ako nga gidala dito bukid kay samok na gistanan. By the way, kamulo de mi karon og record ani. Nagtagay mi og kagawad mix. It's a combination of Fighter 50. Lahi itong Fighter Wine Classic ha. Nay Fighter 50 na sila ikwanron ka ng Fighter Wine ni Gante. Mas dako 750 ml. Usa ka Fighter 50 nga 750 ml limonsito. The more mas daghan limonsito mas better. Tapos tang na juice. Unsa flavor sa tang? Pineapple. Pineapple yata. Oh. Pineapple. So Or muna pwede ni. pod orange. last time Pwede ra. Any flavor. Ang nakalamian ni in fairness sa atong kuan sa atong gi kuan ron murag wala kay inom-inom lang ta nga murag wala lang ba. Karon. Oh, in fairness. Unsa man tang yun or bisag unsa nga juice? Bisag unsa nga juice. Lagi. Oh, pero in fairness, Bisag unsa pod nga flavor. tang among bisag unsa basta kay tang. Libugan na to. Pineapple. Masakong itoklak ka ni mga gala. Tang, baka naman. Gwapa kay sa kay, remember mo to sa una sa mga punch, di ba? Yung ani punch lang. Tapos sigang inom kadugayan. Murag kag naigog pants, no? murag na najaban ka. Unsa man nangatulog na ko kauban? Nangaigo na. Kani, siyempre, Father's Day tomorrow. Ay, Kita tulo, amahan naman kita. aman. Lulo. Lolo naman. Lolo na galing ni si Panyero. Ay, nade na, upat. Napadri sa likod. Lima. Si Boss Danilo, Bilikan. Social kaya apelido ni Boss, no? Mura ka ng pang ano ba? Pang Italia ba, no? Foreigner. Anyway, so kita, mga papa naman kita. Bro na po'y pamilya, puros mga magulang at mga anak galing doon. Alili mo ba na? Amigo lagi tatana. Amigo ta. Walay daot tayo dali. Ay mo din na bird Dili, as amahan ta. Alam mo, kasi klase ba ya ang, kasi klase ang amahan. The question, ano daw ang question? O sa di ay, para ninyo, unsay kuan, perfect na amahan. Ay, nani. Okay, kasi klase matagugot, kita nasa bete mga amahan. Para ba ninyo, unsa by definition sa usa ka perpekto nga amahan? Grabe nga ni, pang malaala mo kaya nga nga question ba? Kani ba wala may perpekto nga tawo. Correct. Walay perpekto nga relasyon. Oo. Walay perpekto nga panaguban. Walay perpekto nga amahan or perpekto nga mama. Ang tanan dunay kakulangon. Ang ato lang panag-uban usahay, ang kakulangon sa isa mahulipan sa imong partner. So mo gina say lami kay nga kombinasyon, no? Tama. Inana. Usahay pod sa tunot ang uban mahimong shock absorber. Oo. Sa strong kay nga personality sa usa ka partner. Ang usa lang mo absorb lang siya ba? Inana, no? Bisag unsa ka bugat, iya lang yung i-absorb, di lang sa mag-react na po yung mga inana. So mahimo gyapong perpekto ang ilang panag-uban tungod kay ang usa nahimo mang shock absorber sa ilang relasyon kung panahon nga dunay mga libaungon ang ilang dagan sa kinabuhi. Wapo ka. Kibali, Diba? magdepende, walay template. Tingnan mo na. Wala. Partner William Asinero. Unsa ba ang perfect nga amahan para nimo? Ang perfect nga amahan para nako ana ang imong asawa nagsuporta kanimo Aha. nga nagtan-aw sa inyong mga anak. Aha. Mga anak ha. Ano lain mo kang tinanawan ako? Wala nitutok ra ko sa imo partner. Kay there's parehas istorya ni Sir Dodge, walay perpekto nga amahan og inahan. Correct. Pero kung magtinabangay na together with the family first, kanatong mga anak managko na nga maayo og salabutan. Sunod. Kay usahay, na mo ingon nga, di ko ganan sa kong papa kay dili maayo nga provider. Na mo nga na. Pero, grabe pagpaningkamot sa amahan. Kay, dawat na ito kamaturon na yung mga tao usahay yun nga murag,
medyo nagyoy murag dili pinagpala ba sa mga trabaho ana. Tunod like No, nay mga nang mga tao nga nang murabag ka nang gibuhat yan tanan pero murag medyo ibot na to Di kaabot. di kaabot murag ang iyang sweldo ba di kaabot or na timingan tungod siguro po sa iyang educational background mo nang di po siya kakuha nindot nga trabaho mo nang di po siya pero ang gugma na pero dili kayo sakto makahatag sa kuan. In fairness na po iban mga amahan grabe panyero partner maka-provide pero na uban maingon po nga walay oras man gud sa mo ay napoy nga na naka-provide pero walay panahon kana may nga na ba pasabot wagi perpekto no. wala gay sa magi definition Oh, day so gyud sa saka naagay kulang. lagi kulang No, like sako katong primero na mong gisgutan no Oo. nga bisag unsang pagpaningkamot. Ayad. wala tama Ako amahan. Grabe sa kalisod tungod sa kalisod grade 5 ko wa na nagpuyo sa balay nagworking na kay lisod kaayo. oo Pero wala ako nag-complain sa kong papa nga dili sa mayong amahan kay nakita nako kung nasinati nako na witness nako kung giunsan niya pagpaningkamot nga maatiman mabuhi minyang mga unom ka anak kay unom man kami kay may ikaw. mga butan makangagan imo man ang napansin ang problema naman po anak nga wa po kapansin ana Ay, no, Jad. mo sa na question karon kay presa to pre ikaw okay kay ka kamo di same man mo makita ninyong effort sa inyong amahan kabalo ka nga kay understanding man ka ato di po na to makuan nga naba pud ba yung mga anak nga basulon pa nila ilang amahan mauna kay wa mo gud na sa magtarog eskwela sa muna nga Kana eskwela po, na sa una so dili nila makita ang side sa pagpaningkamot sa amahan muna usahay ikaulaw pa noon nila ang ilang amahan kay tungod kay Moray nakabot. Si reaction ni mo na partner William. Akong reaksyon na partner kay karong mga batan-on god kining mga millennials atong tawag di na sila magpaistorya. Mm. Ang ilang hunahuna murag maoy insakto bahalag sayop. Mm. So kana bitaw itong matuwid na daan. Politiko man na matuwid na Oh, daan. bahalag balik maruhas ko ang na. ilang hunahuna matuwid na daan na sa ila. So di na sila maminaw. Ilang ko galingon ilang paminawon ana. Bisag sayop, kabalo sila nga sayop pero sa untaman nga due to foreign intervention kanang mga kaila, mga Influence, peers, kuwan. mga friends, Tama. kanang nasa imong palibot usa na nga maka-influensya sa ila. Kani gyud akong nakita usa ha. Kani yung social media or kaning gadgets. Oh. You know Okay? Tanawa gud mga bright pa sayo, mas exposed na noon sila bisag wala sila nag-travel or wa sila nakaadto ng lugar na kay nakita og ilan namang na nabasa or nakita sa video or na-inform sila in their own way ba. Mm. So di expose themselves in a different way. Kita sa una ma-expose ganita personal experience yun. Ato Personal ginang nasinati experience. na sila Ah. nahimo silang aware, nahimo silang nahibalo aning butanga tungod kay naanay cellphone, naanay laptop, naanay TV nga nagsugilon sa ilan ini mga butanga which is sa una wala na nato. No, tanaw gani karon nga kitabo sa Amerika. Latest nga strapping. Ah. Pila kay Grabe pila, kayo, no? Grabe pila kayo, no? edad ato. Oo, tama. Bata Grabe pa kayo. kayo. Bata pa kayo. Oh. Oh. Do you think kinsa nag-influence ang mind niya nato? Ang gadgets kasi tingali sa tugdula o kana ang killer-killing. Gubat-gubat. Gubat hangtod nahimo na noon yang kuan ba? Nahimo na nihang part sa iyang kinabuhi, nahimo niyang kinaiya og normal na sa iyang panglantaw ang pagpatay. Kay kada adlaw gadula siya nga nagpatay siya sa iyang gadgets. Mhm. Nya, So, dako ang factor. dako kay ang faktor sa kuan mo na nga karon kaning atong kuan gadgets gyud kaning sa social media nga alisod gyud kay ra ba nato ma-monitor mao gini dako kayo og nag-influence sa perspective o panguna-una sa atong mga kabataan. Tama. Kabalo ka, mo nang nangutana ko nga na kay, for example, kaning mga papang OFW, Mm. dili ilalim nga mulayo ka sa pamilya. Ganun. Pero sometimes na yung mga amahan nga, kailangan lang yun nila mo gawas kay, siyempre, para mabuhi ang ilang pamilya.
Napod sila pangarap. Napot sila yung pangarap. Ang problema lang, Nga di lang mabuhi, kundi ma-improve yun. tama, ang problema lang na yung mga pipila ka mga anak, Nga di labi na kasabot. kabatan, wala kasabot ana. Feeling nila nga ang ilang papa, wala nila na feel nga naningkamot dito. Ni talidhay or Oo. ni iwas sa responsibilidad. Oo, bro, No? feeling niya nga, di Gibiyaan. man sa sakto nga papa, kay katong na-honor ko, wala diya si papa. Oh. Wala siya naghatag sa medal nako. Katong si papa nga, first time ko ni sayaw. Wala diya akong papa. Oh, na may anak ba? Tawag partner nga ilang panguna-una good empowered sila. Ang mga bata, kana sila. Muna tungod sa social Mo na problema, unsaon nimo pag-balance ana now. I'm sure ang mga asawa ana, ang mga wives ana, siyempre kasabot man sila. Then the difficult thing there is unsaon nila pagsulti ana sa ilang mga anak nga kay nabiya stage yun sa bata nga wa man sila pakialam nga ikaw naningkamot ka para sa bayronon sa iyong tubig o kuryente. Di na Bayronon nila sa mabati. inyong balay, di man na nila mabati. Di na nila mabati. Dili gyud tinuod. Ang ilang gusto kay nagi-stage sa mga bata nga presence ang ilang mas ang ilang ginavalue. Masuko na sila kung why signal lang kuan gawa na internet, gawa na bayaran. Dali na kayo na. Di na nila. Naputol ang wifi, murag mga zombie ng naog. Di- Walay wifi. Di na sila kasabot nga nung wa na bayaran usay. Exactly. Ana ba o nganong naputol ta. And to be honest also, dawaton na tong kamatuoran nga sometimes ang mga papa baya mo'y usually average mas closer gid baya gid ang mga anak sa mga mama compared sa mga papa. Di ba na yung mga anak? Ang problema, layo pa. So, ma-convert ang unahon nila nga, wag ini klaro ni si Papa. Kay, ang problema ra ba sa akin, kay remember ko ana, pag OFW, so talagsara. Karon pag makauli na, ang Papa, siyempre, amahan man siya. So, nasa yung mga gusto nga mga pinarules. Ibutan na to, sa una, I don't know, lawa naman na karon sa unang panahon nga, kailangan matulog yun matag alas, alauna alas 9. sa hapon. O ana, tanaw, bikiwa man yung nagianad sa mama. Takaron ikaw nga niuli ka. Ikaw ay nadang nga tao ka. Ningon ka kalit nga, uy, dili dapat mga tulog yun muli. Ang anak karon na bad trip. May Bad pang niuli na lang ka dito sa Correct. abroad kay Kanya, mo nga. Ang tanaw din sa mo di ka maayong Di ka amahan. maayong amahan. Ah, Exactly. mao na wa kay ayong nga tao. Now, May pagwa- I don't know lang if you guys agree also. Nausab na ba gyud ang style karon sa pag-approach or usabon na ba gyud ang style karon sa pangkay? Sa una, dawato to kamatuoran, ang papa stiff yun na sa pamilya. Kanabang So, di- pagkasabang ka, kasabang yun ka. Kana Dili na- ka pwede mo tubag sa mong papa so ng Correct. panahon. Uy. Sa una, ako, experience na ko. Oo. Okay. Katulo ko, gibitay. Okay. Unsa nga klase nga bitay na paniro? Gibitay yun. Bugos kamot? Oh, ang Wala pa ibantay bata 163 sa una? na. Muna akong istoryahan. Ah. Ang isa na, gibitay ko, nga gipaluhod og asin. Ah, Oh. gibitay pa, gipaluhod pa. Unsay Ano? salani? Unsay salani? Wala, gamay ra nga sala. Ah, Dunay nangawat og kausa nga panty. gisulod ko sako, gibitay. Ah, Gipasuhan. gipaswan. Unsa man lagi ano? Unsay pagtuna Oh, so- iro nga mura iya susina? Ina na ba? Nganong Oh, Ah, nganong wala naman na karon. tama. Kay dunay bawsi. Oh, tama. Sa una tama. wala may bawsi. Walay Ang bawsi. ginikanan karon gididaan na Oo. sa paghatag og extreme way sa pagdisiplin sa atong mga kabataan kundili istoryahan lang og bugnaw nga istorya. Oo. Unya karon kay na may mga bata nga wa na di na magpaistorya. Ah. Okay, kung bunalan nimo, isumbong ka. Sige, bunaldi ko. Kay sumbong kay bawsi ka. So wala nay usahay ang ginikanan Tama, tama. na limited ang iyang authority sa pagdisiplina sa iyang kabataan because of the tama. policies. Oh. No, nga naa sa gobyerno. Oh, American way. Awat-awat man ning ato. Pero partner, kaning moingong tagog OFW imong amahan. Oh. Night time pod nga sayop sa amahan. Mhm. Kay gina-compensate niya ang walay siya presence niya sa mga gamit. Gadget. Yan bawion, yan bawion. Bawion tuwa man Ang iyang tuwa. kakulangon. Parehas imong papa nga tuwa sa Brunei or asa pa Ah. nga kuan sa Middle East. Ginabawi niya nga pag-compensate niya nga moingon sa Bernie nga unsay uso diri pa paliti ko Oh, kuan tama, sapatos tama. ay Oh, skateboard. palitan skateboard diretso ora mismo insigida ra papap. Oo, tama.
Grabe sa nang imong rapapap ha. I like So- the word rapapap. Murag Mura Christmas pag-abot man sa ang iyang dungog amahan, na, rapapap. pag uli sa iyang amahan, so mura biyag na culture shock bi amon duha kay Ah. 2 years wa mo nagkita, 3 years niya. Tama. Anaon ka din si mong papa nga "Shh, tulog na. Yala City na. Tama. Murag naga poy kanang sayop bitaw nga kultura sa mga Pinoy nga bawion niya dito si in other things ma-wild ang imong anak. So sumuot din na mo karon nga lahi na ba ang ang pag-handle sa mga bata compared before? Lahi na. dako kay Dako kalahi. na kay kalahi. Generation Sige na, mga tanong mag-sample nga sa una ing ani, karon ing ani na. Ikaw na Paniro. Sa una, kung bunalan ang anak sa amahan kay Ah. disiplinahon, wala say problema. Oo. That's the authority of the father. to Regardless kung regardless. basta kay Basta nabunalan ka. gikasab-an ka, gidisiplina ka, gibunalan ka aron Ah. mabati nimo nga nasayop ka o kinahanglan nga di na ka mag-utro kay ug mag-utro ka bunalan na sab Bunalan ka, sad ka, nga oh. masakit pa siguro. Kasi pinaka-paborito nimong bunal so na. Sa una, akong natilawan gyud kanang tulo ka buok silhig bitaw nga kwan, Tikog. tikog. Ah. Nakasulay ka na. Dayon nakasulay sad ko og kanang palwa asa kanang takong nga murag bakos ka nako. Iwitik. Pa! Ana. Or nakasuway sad ko og kanang twig sa bayabas. Kanang Ilaptik bayabas. nga bulak. Grabe ka na. Pwerte sa Grabe kita ka na sa kinang bayabas. Pwerte sa bay. kita. Sir Lambag Dodge. yun ka na witik lambag. Sir Unya Dodge. usay kay isa ra magawitikan di man. nalagoy pangutana, disiplinaryan gid imong amahan o buyagon ka lang. Both, pwede both. Ako di magyud ko buluyagon jud kay buutan yo kay ko nga kuan pero Disiplinaryan gid imong amahan. grabe yung Disiplina grabe yun yung- siya. Dili kay bisag sala sa akong manghod kay ako may magulang nga laki. Carry over gina. Kiri Ako tanan. automatic. So unsa man ang karon na? So unsa man kung mo nang sa una, ang karon day unsa na karon? Lahi na karon. Kay ngano man ang imong pagdisiplina sa ila mora na lang og may na lang gyud. And then reward approach ka. Reward approach tama reward no. approach. Panalitan kung kwan. So tagaan nimo sag something nga malipay siya. Aha. Okay, reward reinforcement Ah. or punishment dili naman ka-punish karon god. Ah. So ang imo reward na lang gyud ka no. Ana nga mas makita niya nga uy mas I reward could- and punishment. oo I could receive more kung mag-perform ko. Ah. Diba? So award siya. Tapos karon kailangan ka mo sa una, regardless bahala ka wa ka balo sa laban na dili basta kay nabunalan ka ni Papa period. Karon kailangan ka mo explain nga nung gibunalan ni Dunay bunalan nimo siya. example sa ako na may bisikleta. Lami naman ka ng bisikleta sa una. Kay karon nagpagawas na ko kay kanang wa man may tubig, wa may kon sagob-sagoban, kanang ilimnon. So kanang galon ba nga container, karga na sa likod sa bike. Paggawas na ko sa dalan kay among silingan naghangi man gyud nga hulamon yung bike kay kuha sa bugas sa planta kay trabanti mo to sa planta kana ang pero chemicals sa mantikaw. Di akong gisugot kay sa nga tubig na bitong inyo nga mo maglungag pa may magkuha pa ko bugas di akong gisugot. Karon kay dugay man kay nakabalik. Hingit-ngit naman lang di nagbaklay ko. Adto sa kwan mga kilometro pa tong sa guban nako. Baklay ko pasan na ko ang kwan. Mga nakabaklay ko mga 50 meters. Giabot akong papa nagdala na sa bike. Kay aya pagiuli ato nga musiligan. Gisumbag ko. Imagine na galukdo ka nang dako kay kwan bata pa kang gamay. Kana karon sir kanang sa imo. Ah. Di ka mag-inana sa imong anak kay na pili mo dili maayo ang Ansa? imong papa. Ay, na kay ngano wala man kay sayop. So i-change Oo. nimo ang kuan. Wala kay sayop pero in spite of that grabe. Pero karon kailangan na nimo explain no. Ngano imong gibunalan ng bata no? Kato ni nagpahangyo. Oo, nga kailangan na Ang nimo katong gibunalan gibitay ta ko ka. nga gipalod kog asin. Oo. Akong papa mananagat man kanang gamay nga sakayan mabugsay. Ah. May gibuhi nga mga nya usay way ko. Nagakuha siya og kanang diwit-diwit ba? Oo. Nga dako siya. Nya ako marag bata pang gamay nga di pa ko kabaloan ng number unsay dako unsay gamay. So ang baligya day ato 4 pesos. Oh, 4 pesos. Oo. Ato nga time. Ato nga time kay unsa pa to nga. Uban mi ni pilsi.
Magulang na ko. Di, gihangi o man og, kon panyero, 350. Di, iya kong gibilin, dala sa isda, kay giuli sa kay manangin ni Papa. Wa pa sa kabot na may giagi, naghangi og 250. Ako gibalik niya. Pagbalik niya, ang isda. Pag uli sa balay panyero, gigapos ko, gibitay, palod sa asin. Ayun, sa 4, 250. Ano mo na ko nga, ano ko? May mafia. May mathematics mo to nga, pag-skill na akong grade 1 yun. Usay, koreksyonan yun ako maestra. Paingon na sa grade 6, ako yung ikaw ng mathematics, kaya mo ginahingin na, nabitay ko. Kani, si partner William, na anak, puro ni babae iya, puro babae. Sayang. Sa iyang asawa. Basig mo tugan ni sa karon. Lain ning kagawad mix na ba? Nga, makatugan na ba ni? Pero kana ikaw, doon na, dalaga na yung partner. Oo, Lahi ba ang, ikaw feeling ba ni mo, lahi yun ang sa una karon? Unsay sa una, tapos karon maging ka nga lahi na karon. Mayong sa una partner, kami puro duha mi kalalaki igsunog kamanghoran no babay. Oo. Kanang taga-tagag sample nga situation. Kanang summer bitaw nga nailiga sa Merdig. Dias yung barangay. Tanang Basketball? tao, basketball tuwa didto. Tapok. Nya among balay dool mas basketballan di ni adto nako og si akong manghod. Oo. Pagkataod-taod akong inahan magdala nagsilhig mangita sa amo. Magsalig nanaw nya among mas Di po magsangpit. Dili ang singkita magtuyok-tuyok rana niya among silingan magsalig si kusako iyam tago na mo kay inyo mama. Nasa kay supporter na ya. So, mga siling Ano man, tungod lang kay ni at sa kwan? dili iya na may ipapauli kay gabi ina. Kagabi na. Okay. Ako gasaputon ko kay naunsa ba ni si mami nga puro man lalaki Unsa na ka dula basketball Oo. ano? Dili kay bawal moto mo nga pagkabinan giingnan ka. ko sa kong inahan nga kung mahimo ka ng ginikanan Imo ra nang imo ra ng masabtan akong gibuhat kaninyo. Nga karon tagaan ta kay example partner. Akong anak magulang, Okay. tong babae na akong magulang. Nabray laki. Pag-abot sa alas Sa iyang 10, asawa lagi, duha ka bae. gahangad-hangad nami sa akong asawa pag uli akong kasaban. Suko siya. Nganong kuan daw ingko sige lang. Wala na ko istorya ingnan ra nako siya nga kung maminyo ka na, maginikanan ka na, masabtan ra ko nimo. Nganong nangita ko nimo. Anara. Oh, then kanang ingon ni Sir Dodds nga ipaluhod sa asin. Manggiaway na silang duha. Akong mga anak ay arsa sa libro uto luhod sa asin. Lumpa na sila gilak duha. Gipaluhod na ako sa asin para Nakatesting na yung mundo ni oh, mga kadalaga sa katisting na mo. silang luhod og asin. Undang na gid silang away din pag human ato kay alimang kag uto kag libro upat kabuk sa imong ulo iluhod mo asin. So mean to say, ako modern na kay kong daddy. Ikaw pa niyo, wa ka kasi nati mga nana, no? Nga ka nang gipalhod, ana. Or Wala mo na akong mamagpapa perminti. Oh, mo to kung Akong papa, OFW. Akong mama, busy perminti sa... Na-emotional ka. Na-emotional. Kaya ako akong mama, kay perminti dili lang na. ta mag-emotional dire. Istorya lang ta kwad. Wag istorya lang ta direktarong way hilakay. Ang akong mama, typical si mama nga kanabitan. Kanang katrabaho bito sa kumpanya. Kanang sa kumpanya ba? Kanang typical bito nga 8 hours na kanang Overtime pag yun overtime pag inusahay. Kaya So, salikan do man sa kumpanya. so wala ko'y may numduman nga si mama nga kanag yung siya mo hands on sa kuha. Sapot na si Ay papa. lagi pa niyo. Si papa ang yun. Ganyan naman siya. So ganyan naman siya ng OFW. Panigid akong kuya gid lagi ba? Mas nakatilaw pa ko og bunal sa akong mga auntie. Ay mo ba? Nga nagbantay na ako. Pero si mama si papa wala. Alam mo may magkay kuan. Si mama wala to. ang grabe lang siguro ka mama ko nimduman katong gibunalan na ko chinilas. Kay suko kay sa tang ending siya pa nihilak dili ako. Kay napasagitan kanya, no? Oh, ang siguro karon na imo kung karon wala magikusukan. Naka-remember lang siya words na siya ako na kay gisapot lang ko kay si Rusty ako natuok ni pilit siya sa dingding. Muro to feeling na wala sing gamay pa kay siya but pag karon wala gyud dili na ko pwede po siya kanina lang tama tungod kay kamo naka-experience man mo.
Unsa man na ba sa effect karon sa inyo as a father karon sa inyong mga anak? So, oprase mo ha. Kamo naka-experience man mo nang gipangbunalan mong tarong. Kay siguro ako muna ako di kay ko yung anak ka brutal sa akong mga anak kay wa man sa gyud kay ko naka-experience nang gipaludluhod gyud ko grabe. Muna ako kind kay ko sa ila. Ikaw ba Paniro? Ikaw nakagrabe mo gini mo ha. Disciplinarian mo kanang gini mo. ina nga pangitabo ba? Oo. Duha ra may epekto ana. Oo. It's either nga dili nimo gusto nga masinati sa imong anak ang imong nasinati nga pait. Kay kabaw ka kung unsa to kapait. Dili lalim, di ba? Muna nga ikaw maningkamot ka nga ang ilang masinati, it's the other way around. Nga ma-appreciate kanila at the same time masabtan kanila. Okay? So nasabtan kanila nga wala nimo sila gipasakitan ba? Di ba kay kanang ang kinabuhi man gyud is just a matter of choice. Duha ra man. Nga makita nila ning duha ka choices unya asa ang maayo. So muna atong i-guide sila nga dili kita dapat. Not nga ilan nang makita kay atong kabunalan nga ilan nang makita nga Pero napaluhod ba nimo na imong mga anak wala. karon na? Wala na. Wala na nila na experience ang imong na experience. Wala, ba? wala. Unsa Ay, pinaka worst lang nimo nga nabuhat nga disiplina sa imong anak karon? Paniro. Words lang? Si Storya? Ruby makatestify yun, di ko kabaw masuko. Sa anak wala bunal wala. Bisag May kaligay wala. Kaya naman mo yung manggod tungod mo ilang hugot. Oh, wala. Porang manimalo silang anak. ako nasabtan. So par wala gyud. Kay ako, Base ka na magsukaglo kanang kasoko manguot din ni si imong asawa dili pa. Pero wala bitaw so far sa Wala, mga wala. anak wala gyud. So wala na naingon nga murag nanimalos ka na kay hugot wala na. Dili, ako bisag sa opisina, di ko kabalo masuko. Kanang nanay, ang ngayon na yun kasukan, pero I'll just control myself and then kanang create something nga ma-deliver lang nako ang message in a very gentle manner ba? Oo. Ana, kay So, dili wala. ko gusto mo harm ako. Nang ako. Bantog ra nga tanan mo dol sa imong networking imong sudlan gyud kay di man gyud ka masuko. Magsigil lang taghuo lagi. Ikaw partner. So ikaw moto pinakagrabe nimo napatesti nimo glod imong anak. Ipadol lang may gamay sa Napay worse ato. napay worse ato. Unsa imong nabuhat? Gilabay na kog bangko akong anak. Pila edad mo anak ani? 22, 23. Ha? 22, 23? Medyo nagpabadlong lugar ang anak, medyo nagabinan. Kay babaeng dagko. Unsay oras din ni holiday mga kadlaw na. Ana gyud. Ta walay panangid, walay text ana. Wala. Dili Sumurag. makontak, tawagan og muring mang cellphone di mo tubag. Mao ba? Pero lately na, medyo na ano na, medyo wala na, medyo nabuutan na. Medyo nabuutan na. Once batasan na nimo partner, lisod na utrohon. So untol ba karon napagyapon mga pabadlong gamay nga dalaga. Para sa ako, Mm. mo, akong ignan si Jingjing nga, Mm. tiguang na natong anak, pasagdi na siya. Hapit na mahuman ang Tiguan nga, atong kamo may tiguan. nagkabatanon ba ya, Mr. Dodds? Kay una-unaon ni mo, murag kami naman duha sa akong asawa ang way buot. Ani? Muna nagkabatanon Oo, mo. mo nang nagkabatanon mi. Mao di ay Sunod gali, dugay mo pa uli. Tagay may abay si mga asawa bi ipadungog sa mic bi para madunggan Kinawa, ako. kiyan ko mo, Pansa lagot na, high blood na. Oo. Ang microphone yan na lang. Kontak, Taas ng BP. Oo, taas ng BP na. Payan mo nga. Pag-abot na to. Graduate na siya, graduate na good siya. Makuha sa mga barkada ba, na. Dan di man magstorya o tawagan o babae man good siya. Tuwa kay babae siya. Pag-abot sa pertahan karon ayun ko nga. Kian, nga dugay magkakay pauli siya nga. Kuan magud ana si William nga. Ikaw ba magsulti ka ba nga kuan kay kung na kanini nga balay pupalo ka sa ruling dinhi kuan nga mananghid ka o sa oras ka kuan kay babae biya ka ana siya nga. Si tubag-tubag man siya kang William din. High blood si William. Si William nga, labayon ta kaning bangko karon siya. Labaya ka i-report ta ka sa pulis. Ngano na to? Kaya na sila na bawsi. Oh, nanay Bausi, ano? Sa akong kaulit ato Sir Dodds,
kanang bangko na mo katuway sa dining. Gilabay ko na sa iya. Ikaw yun, target. Dili, target ka na lang, murag intimidate lang ba? Para panghulga. Panggulat lang. Di, kay kung wala si nagpatum nga, bugha siyang naong ang bangko. Usa ka kabuga nga uway man gud to? Na, Iyang naong may mabugha. then mo to, naay kumusyon gamay. Nasingkahan, na istoryahag di maayo. So ako ni sulod ng kuswarto, sila Basta rin mo mic lagi, kaya wali-wali ka na sa sila ng jingjing nag-istorya. Oo. Nga, sige na mi, ug man ta istorya, matulog na. Nang hipos, layas. Di, niabot yun sana Oo, niabot siya nga point, nga 2 weeks na muli ba? Grabe, ano? So barkada to niya Ayaw buti yung close. apasa, ayaw gig Muna akong kadlokan ba? Muna akong kadlokan nga tana, di gina mo abot sa akong punto sa akong mga anak-anay. Bikil kay sa tundog na. Bigil kayo na sa tundugan na. Tinuod. Muna ang moingon ko nga, muna pinaka-worst nga nahitabo sa among kinabuhi sa akong asawa. Grabe no? Ako, lain na kay kong ginhawa, pero tungod lagi sa pride as a father and as a Tama. mother, Oh. dili ko mo surrender aning bataa. Pasagdan, sige. Kadugayan ni uli ragid siya kay murag tan-aw niya at first empowered kay siya. Kung tungod ana ilang mga kuan karon, mga ichiburitsi nila nga mga kuan. Kanang banding sa mga barkada ba? Oh, Mama na. di kaning sa gawas lagi nga influencer Sir Dodds. Nya napoy nakita nako nga insidente nga iyang murag iyang ginapalo, iyang gina-idol, igagaw sa akong asawa. Nga kuan gyapon kining Argentinian gyapon utok. Kasi pa sa putang Argentina na. Basta naglaro na. Argentinian. Di kay kana agad si Pope Francis ka Argentina mo na gikan na. No. Buenos Aires. Ibita Piron. Evita Piron. Oh. Don't cry for me, Argentina. Okay, mo na akong ganahan ka sa istoryahan. So, puslan man, nga natong mga asawa karon dere sa remaining, almost 15 minutes na lang para mag 1 hour, kay 1 hour naman na itong podcast na itong kwan. Okay. Pangutano na to ning mga Sige. Pangutano ning mga asawa para sa inyo ba unsa bay perfect nga kwan? Perfect nga amahan para ba ninyo since Father's Day man? Unaon na to si ikaw. Ikaw una. Ruby. Ikaw para sa mo ha. Unsa bay? Unsa bay definition? Palaaway kuno ko. Unsa may definition sa usa ka perfect or nindot nga kuan amahan? Sa inyo or Sa ako, no, ang perfect na amahan, ang perfect na amahan. ang perfect na amahan kay, wala magi perfect na tao, pero para sa ako, ang perfect na amahan, akong papa. Pero, mo na diha nga, sa tinuod lang, nga nung nadaot ko aning isa, kay mura gid siya akong papa. Ayun. Murengana. Mura Unsa day unsa day kuan? Para lang kuan. Unsa day kinaiya day niya. Pariho na sila sa akong papa. Kami total opposite. Buutan man na siya, labad ba ko. Aha. Akong papa, pareho gina sila kanang ug unsay naagian niya sa iyang pagkabata mo nang umagstorya sila, relate gina sila. makonek na yun. Kalisod, na. ang mga pagkareliyoso, Aha. ang mga pagkabuutan gid na kanang buutan ba nga akong papa sus kanang akong papa is wala ko'y makuan kanang mag-away sila sa akong mama, wala ko kusukad nakadungog. Sekretor na sila. Akong papa, wala gid sukad nga naay mga nakoy nadungga ng mga third party. Diha lang sila nagdiferensya. Uy, ese. Father's Day, Father's Day. O diha. Diha siya nalabihan kabuutan pod. Pero bitaw, Para ba sa mo, a good father should be a provider,
kuan dili man sad ko makaingon na good kanang of course good provider man akong papa pero wala ko nagdako nga dato sakto-sakto lang napaskwela mig private school pero pag college nag-working student gyapon ko kay ang allowance akong mama inot kaayo. So nahurot na ko ng mga food chain sa Cagayan og trabaho kay aron ako ihubog-hubog. Kay ngano of course ang allowance sauna ra gid na. Sauna ra gid na barkadista naging kudaan. Organista. Inana pero kana lang gyud. Dili ang akong papa grabe ka understanding, grabe pasensya, grabe mo sakripisyo. Ang akong mama is not the typical housewife type, di ka balumuluto. Akong nagdako ko nga ang akong papa murag housewife og kuan at the same time. Akong mama dili hands-on sige rag negosyo. Pero mo ana gid ang akong papa nga magsige man gud mig kuan si mama kay ana murag kanang among ginalibak ang si mama ba nga kuan para mo ana si papa ayaw mo ginana. Kaya ang inyong mama bisan pag dili na unsa ka hands-on sa inyo dili mo maka-eskwela og private school kung dili tungod sa inyong mama na unsa ka kugi mo negosyo og unsa ka tight mo hawid og kwarta. Budgeting. Si Dudes ba unsa ba nga klase nga amahan si Dudes? Kini siya nga amahan tinuod kato yang storya hilom dili na mo makita masuko. The way na siya mo disiplina puro pasumbingay. Ug maglagot na siya ako ray nakabalo nga naglagot kay makita na ko sa iyang naong na nagkagot mo anar na siya. Pero wag yung kakita nga ni dapat ni gipaload sa asin sa Never, masayang ever. naandan sana. Dili bisag sa kang ray-ray. All praises nga na kanang si ray-ray sa iyaha kanang sayang wala kay ang kuan ray-ray is close magid sa iyang daddy. Si Aya even now si Aya mas kuan sa iyaha dili gid kay kuan sa ako. Ako ang mas yaw-yawan. So wala kuan yun no. So at least dili ka ingon nga tungod kay kay mong kaagi sa una panyero. So wala na nimo di nimo gusto nga na-experience na nimo sa imong mga anak ano. Dili pa po na tungod kay babae sila. What do you think? Dili gyud wala na sa kay namo gyud usahay gud nga mahulog nga murang manimalos kay moy ako naagian sa una. Moy akong i-kuan. Ang mic. Di sa style ko makasugilon o makasulti kung lalaki siguro akong anak pasig lahi pod no. Pero inani lang. Para sa akong perspective manggod, di gyud nako gusto nga masinati sa akong anak whether lalaki o babae ang akong nasinati. Number one, nasabtan ako nganong gibuhat sa akong amahan to. Si mama mo pitig badlong. Ana kay biro mo si biro tong papa biro ay na nagpalabiin ng imong anak. Ana ba? Doy na kaya ana niya. Pag wala na ganyan si papa, si mga may istorya ayo lagi mo pabadlong para ana lugar, ana ba? Okay. Mamay gid siya. It's a very ano. So at least na-happy ra po ko nga at least tungod say nadawat na nimo nga bati mo kasi nitan sa una so po di nimo nga nanimalos po kasi mong anak ba nga dapat magian po nila kon so at least dako ang change lahi gid. Number one is imo siyang dawaton. Number one imo siyang dawaton, number two sabton. Ngano. Now karon nakahibaw ka nga ang possibility mo na duha. No, it's either nga matino ang yung anak mo kung inanaon nimo or magtanom siya og kalagot towards sa imo. Okay. Nga ang may tabo na noon baka mamaya later on magrebelde siya kung makabarog na siyang kaugalingon. Mubiya na sa imo nga without recognizing you as his father. Di ba? So dili siya maayo para sa ako dili maayo. Kita kay naka-eskwela man gud tao ko na-expo akong both of my parents grade 1 akong mama. Grade sana second year sa high school ako papa. Loyo nya kita na-expose beta. Sa number 1 pagka-working daan ako I was away from my parents grade 5 pa so good. Which is anak nga mga panahon na I am supposed to be with my biological parents because I need biological love.
parental love and, di ba? Fatherly and motherly care. But during that period, I was deprived by the time. Kaya nga naman, na ako sa akong ninong og ninang. However, wala na ako nag-build og psychological wound on that matter. Why? Because I was loved and I was cared by my ninang ang ninong home. Dito ko nag-working sa ila. Nga gitratar ko nila, isip ilang kaugalingong anak. Okay. Diba? So, nawala siya ang psychological wound ba nga. Ayo ka, you're supposed to manya sa imong kan. Di ka kamanya. Well, di, alang-alang makamanya ka sa imong ninang o ninong. Di man na imong kan. Tama. Di ba, like yun. So, wala. Kanang manya-manya, wala yun. Di ba? But, the sekreto sa kinabuhi yun, number one is imo dawaton. Okay. Sabton nimo. Pag nasabtan nimo, nadawat nimo, it's easy for you to move on. Labi na, kung ikaw mahibawlan no babalansay or mo susumad na ba kung asa ba'y maayo o asay husto para sa imong kinabuhi because life is a choice. Di ba? Dili kay tungod kay magpalasulabi ka sa imong emosyon. Ana. Alright. Okay. Ang wife ni partner William, Kana. unsa para nimo unsa ba ang Kani. perfect nga amahan? Uli, gibiyan, may pamisong papa. Nasa na? Mo bitaw tong Isa. lahi pa rin na pa rin ihugot ya. Ay, lawom kay Laom hugot. nga hugot ni. Pero ang importante nga naka-move on ta, no? Ana. Pero, despite nga gibiyan mi sa akong papa, ako nga gipangita akong papa na nga, kuya, mas chubas ko. O si William, kay na may isa kaya yung kuan, kanang, pangita gina akong papa. Only ang akong purpose, nga, To meet your father. kanang, para makomplete ko nga, naging ko'y papa. Okay. Kay gamay pa day, wala pa nimo nakita siya. Kuan man ko, mga 8 naman tayo kuan to. Ako magulang. Pagbiya niya. Oo. Okay. TPWH. So Napasaylo naman nimo siya anto karon or anto karon ba nagmahay ka wala. or di ka? Kanang, kuan mi, mismo, adto ko dito kay, makikita ko siya or sudyaan ako siya, oy, nag-graduate ko, wala kay gasto bisag isa ka sentabo sa ako. And nag-working student, magyapon ko. Alright, okay. Nag-working student mo ko. Then, pagkatan mo sa ila kay, naghihila ka na nung kay naluin ko sa kong papa. Kung wala nagbinuang akong papa, luoy kayang balay, uy, nasa sa squatter area. Okay. So naluoy ka no. Okay. So dili siya nga nakaasinsado sa kinabuhi ang resulta niya karon. Okay. Nga mo nakita to nimo kung wala pa sa nibiya sa imong mama, dili na to yan. So karon sa imong kasing-kasing karon napasaylo na nimo siya. Dugay ra. Dugay, okay ra. Uy, kami sige communicate pero kanang ako maigsoon kay di gila madawat akong papa. Until now. Okay. Oh. Pero ikaw okay ka. Sige, may Alright. kita ito sa Manila na mga isa Tawag ako sa Dodge kay tulo na ka oras na mo pinangita surrender ang gudmin chubas. surrender mi kay o may number. Kay wala mo kabalong asa panulong. Okay. Kani. Silingling ang akong asawa. Siyempre sa'yo na po namatay ang kuan. Pila ba tayo edad nimo? Ay minyo na sa'yo ba na to? namatay yung Akong papa. papa namatay, kuan siya. 56 years old. Ikaw Pero minyo edad naman at ta, that di ba? time, imong edad. 20, Dili minyo na miya to, minyo na. Minyo na mo. Si Rusty no, Rang 2000s. minyo na tato kay 2007. nakita naman sa kuan apo. 2007. 2007. Nanay, anak ninyo, si Rusty. Nana si Rusty. o si Raver nana. Nana. Raver is 11 months pa siya. Karon. Namatay Ikaw ang ba papa. para sa iyo unsa ba perfect nga kuan husband? Or Para sa father ako- day, father kay Father's Day man tong istoryan. As a father, Para unsa ba sa perfect? akong gina-idol, akong papa. Kay dili. Kuan man good ka nang. Ilak ko channel. Sige, okay ra. Sige ra, ipabuhay. Dili kay may magud sa mo panday. May sa mo panday. Dili. Makita mo gud na ako kung papa nga love kay niya akong mama. Yun. Lami, Sa no? kanang ikan trabaho, mangita gina siya asa si nanay. Kuasa kung magbasok atuan gina niya basta kay makigistorya lang siya. Okay. Nagit sila. Kung maglaba, laba. Ubanan niya. Ang pangitaan yun niya asay mong mama, asay mong Patay nanay. problema, di man ako nagabuhaton din ni sayop ni. Basta ko para sa ako. Dungog man ni. Sayop man ni. I-delete na nato ni nga podcast, di na to ni upload. Di na to ni upload. Igo man dito ani. Por biro mga rin podcast, delete na rin. Pilot episode pa lang igo na man ko ani. Para sa Sige ako, lang, ang sige lang. perfect father is how you love your wife. Aha, siyempre. Ana. Kay Yeah, in the first place, mo-reflect di dyan ka man ko na ma-father siya sa kung walay wife, no?
sa imong mga anak. Oh, yeah. Kung love nimo imong mama or ang imong asawa, makita man na sa imong mga anak. Ba? I love you, babe. Wala inyong mga anak. Parang how you treat your wife, makita sa imong mga bata nga kung love nimo yang wife, so makikuan po nila nga ay sana kung makita niya nga love niya imong husband o imong wife mismo. Hilak lang. Ako actually witness ko ato. Witness ko ato sa iyang kuanoy kay sinanay isugayo ta mo bisita ba ko dito. Ay mo ba? Oh, ingana si tatay kanang asawa yan. Makuha na ako kay di nila makita ko. Yun sa lang uwa ko mga anak karon. Tama. Kailang akong papa. Mahilig kayong bata. Si Rusty Ray nakakuan. Si Rusty Ray gid ang primerong apo nga nakita nga lipay kay siya. Pagdako nila. Tapos si Rayber na sapon niya pero gamay pa kay si Rayber. Wa pa Ang nahagwa-hagwa si Rusty. Si Rusty. Si Rusty gyud. Sila rin ay picture. How I wish nga First naapa apo siya niya? until First now. apo? First First yun. apo, wow. Samot na, I'm sure Brad, Adili, sa uban niya igsuunday. Panyero. Wala, kami lang. Oh, kay eldest man po si si Lingling ikaduha man siya may una na Ay, ninyo. si Madel ang eldest niyo. No, Dili. ako ay kaduhan, ako ate, walay anak. Ako Ay. Oh, tama. Ako ate, walay Ang imong anak. ate wala anak di ay. Tama, makita na ko. Ikaw may naka-complete sa imong papa nga nagkahatag og apo, no? Actually, naging napagid si Ella. I'm sure mas lipay Ay, ito oh. siya kay Laro hilig ka siya ang babaeng ano. Di, sweet man Maapo sa po. kay si Ila po. Grabe ka sweet nga bata po. Pura, di mo, basta. Mula. Namistay na ako, papa. Sure. Abi so mo bitaw isa pod brad nga wa na ko na pakita bagi pa experience ba nga sayo man namatay si akong father-in-law. So okay na ko nakapasikat niya ba nga kipasakay na ko sa Fortuner ba nga talaway mong anak wa na nasayop sa iyang naminyoan konsihal ng ano ba Actually, ako, na. papa, di ka na. Adi, naka. Diligid Aware ka ka mo na, dyan karon Bernie, panyero. as in. Panyero. I don't know. Or the way yung hambog ka, or sa ba, wala. Pagkakita sa apo, wala na. Okay na siya. Siyempre kay bugoy-bugoy ba yan ato nito. Kis, sumuli mo, uyab nga. Presko kayo, amo ba? Presko na yun sa mga na. Dancer ko dire. Iba, Sparsha, apelido? Sparsha ba yan? Sparsha is, kamo na Espanyol, no? Espanyol. mga, basta, tanaw. Dango. Kana si... Undango na nato ni French Wonder na na. siya, French. Please mo. Sparsky. Ano, Eugenski. Sparsky. Oh, na Malbernsky, Sparsky. No offense, Bea, pero, ay, para sa ako, dili lang ko gusto kanang sa Sparsha na side, kanang arrogant, something, kung possible lang di nila mamana. Mulang ako sa ako Dili man kay naliwat man sila sa inyo ha. Anyway, Ang kagwapo ra gid ang sa Sparsha gid. Ginambog yapon. Naginambog yapon. Delikado ni Kagawan Mix. Morning nakadelikado sa Kagawan Mix. mula na ako. Pero sa makita sa kamana karon di man. Morning nakadelikado sa Kagawan Mix. Kay makaamin. So sorry. I'm so sorry. Happy Father's Day. Happy Father's Day sa tanan. Happy Father's Day. Pero, Panyero, how do you, look at Eugenski, Sparsky as your father? Is he Lamang good kay father? mga time nga. I don't know lang. Again, ako si Papa lagi tungod kay OFW man lagi si Papa lagi. So lahi gid ang dating sa katong kwan. Kung magunaw na lagi ko karon sa mga memories namo ni Papa. Even sa akong mama nga nagbike-bike ba mi mga memories nga laglaag ba mi together. Wala ko'y ma-remember. Wala ko'y na-remember. Pero tungod lagi pala itong time lagi, kailangan mo ito buhaton ni Papa. Kaya wala man siya, lisod makito katong panahon na god. Kailangan niya buhaton to para mabuhi mi. Kaya lang, mo lagi ni, everything now, nagi consequence. So, muning usa sa consequence, ato nga mga time, na providean mi ni Papa, nakuanan mi, pero mo lang ni consequence ang closeness, lahi, ragyod. Even now, ako galing din ako ma-realize, nga no akong mga igsuon,
wala dili sila makahunaw na ba nga kanang yung muuli ba kana bitong No. wala mi ana nga essence ba na we want to go home kay gusto ko mo katilaw sa luto o sinugba baka lahi ra gyud mag-uban mi kanang may di nako but maybe mo lagi ni ang consequence kay focus kay akong mama sa trabaho sa una si papa layo. So that's why karon ako nang karon ginabawi na ko sa akong mga anak. That's why ako focus kay ko sa akong mga anak. Mayo. So, mo na yung Ako anak. Panyero, inani ba? Kadumdum ko sa akong papa, no? Oh. Kana akong papa sa una, pag makakuha kanang dako isda ba? Marang na, no? O liplipan nga dako. Ibiyahe man nagkagayan kay para dako halin. Oh. Ang yan ang uban na, ako mga igsoong babay, anana. Unya usahay, ang tigbahog og baboy ako mangyud. Ana, kaya ako may laki. Nga kawan mo. Pag ibalik yang baboy, pag nanay halin, matog kagayan kay kuan kanang kagayan sa una god. Wala sikat kay kang magadto kagayan sa amo lugar nga kuan sa pamilya ba nga naa sa kalisod ba. Sunod na ka, pirmi sunod na ka, ana, sunod na ka. Wala nga nang banding moments ang mong giingon bitaw. I'd never remember nga gawas nga nag-uban mi kay ubanan nako sa usahay kanang managat mi. Diya sa magbugsay paingon sa laod. Nami yuta god sa Cebu. Never ko niya nauban sa Cebu niya. Duha na ka kuan dito kay ang mama nako og papa napagid sa Oslo. Overlooking ko no to pero ingon akong isod kamo lang to dito kay wa na ko interes ana. Nagusto ba nila nga ako pero di lang ko mag-interes kay ngano wa man sa kauban na dito. So, di ba? Tama. Ada, it's already 1 hour. Mensahe ninyo sa mga papa nga naminaw karon. Ikaw na partner William sa mga amahan nga naminaw karon. Sa mga amahan nga naminaw karong panahon na O kaning nga podcast. o kini nga podcast ni Bernie, love your wife and your family. Mura ginay kung ikastorya. Wala na ilain. Hilak na yun. Panyero, Dudes Nyese, mensahe Panyero. sa mga amahan nga naminaw sa atong podcast. Akong balikon, akong mensahe kaganina nga ang kinabuhi sa mag-asawa walay perpekto. Again, walay perpekto nga bana, walay perpekto nga asawa, walay perpekto nga relasyon, walay perpekto nga pamilya o walay perpekto nga individual. Muna nga ang importante sa atong kinabuhi ang pagpangayo yung pasaylo kung naay panahon nga kita musipyat o kita nagkinahanglan sa pagpangayog pasaylo o ang paghatag sa pasaylo o pagsabot pod sa atong partner nganuman tungod kay dili kita mga perpekto o lisod nga ang dili perpekto makabuo og perpekto nga relasyon. Kay nganuman mao kini ang luna dapit diin gikinahanglan nato ang gugma sa Dios nga mo'y mokonektar natong tanan. Mo na nga kita dili perpekto. Kay ni ay Dios nga atong gikinahanglan nga mo'y mapalig-on nato. Kay kung perpekto na ta usahay di na ta gikinahanglan Dios. Tama. Diba? So importante ang usaha nga Lain na nga Diyos. Tang na Diyos. agay nag-mix. Agay nag-mix na po nutro. Nag-mix na mag-otro. Nag-mix na po nutro, kagawad So another podcast na. Bitaw no? Ang inana lang nga mga bana, number 1, respetuhon yun nato atong asawa. O niya, tagaan nato sila og luna nga usahay pod mabati nila ang atong paggabana o ang atong pagrespeto nila. Nga dili nato nga ang ato lang kaugalingon mo isentro kanunay. No nga unta ang atong paggabana makaginta og malipayon nga panahon nga kauban nato ang atong banay, kauban nato ang atong asawa. Di ba? Yeah. So, lang. Banding moments mga amahan uban sa atong pamilya, Cheers! labi na sa atong asawa. Dagan salamat sa intanan, dagan salamat sa paminaw. Tama, ilang gisulti tanan. Panggawon na to itong mga asawa, panggawon na to itong pamilya. Alright, ang Ginoo galantaw ka natong tanan. Dagan salamat sa Fighter 50. Kagawad Mix, testingin na ninyo Fighter 50, Tang Diyos, plus Luminsito Daghan. Alright, thank you very much. Thank you guys. See you sa next episode. Bye!